Dana ko diri. So, the will. Magunsa man ta dong. Kasi mong gihimo dong. Gama og bula Reburns. Kay. Magunsa man dayon sa may plano din nato day. Baril ko na ta. Magbaril-baril. Sus more din akong gari diri day. Mo din siya si the will sa katropa nako. Budatsing eggs, grabe bisiya kayo. Ses. Jiboy. Yes, naman dyan. Si hi naman dyan sa kamera. Yes, naman dyan. Ini isa si La. Michael. Mechanics atong duwa mo si The Will. So well explain. Kaniya tong duha mga gaber. Kuha na gitawag ning baril-baril. So tanaw tari natay unom ka bangag nga to ang gihimo ganina. Kani mga bangagan ay unom. Nani mga tagiya. Kani kang Michael, ako ani, kang Jiboy, kang Lolo Burns, kang Gama o kang Wilson. Kitahay kung mo inig gamit ani bulay inig pasumoy din eh. Kitay ako may kang bangag nga masudlan. Ako may mubuno kitahay. Basi kinsa akong buno nila. Kung akong maigo, katong maigo nga kuan butangan tong isa bato diha. Og di maigo, inig buno nako. Ako may butangan diag bato isa. Kung abot sa tulo ka bato kasi makauna og kanang bangag nga masudlag tulo ka bato, may ato pakanog sili. Sa una, may consequence ato. Sa una, sa mga bata pa may ang consequence na mo ta gitawag og barilan kaya mong bunuon ani. Pero ato lang usbon gamay. Pagano lang natong sili og isa tong mga kuan. Moy twist sa duwa. Okay, So let's go. Fire! Yes. Ay, contender number 1! Si mangato una pinta nueva y andes lo que era. Tienes tu cartera llena. No le pare a la policía, tu tipo suena. Si mangato una pinta nueva y andes lo que era. Tienes tu cartera llena. No le pare a la policía, tu tipo suena. Monta todo. Monta todo. No le pare a la policía, tu tipo suena. So magsugod na mi guys. Mag-start na mi. So let's go. Two hours later. Two 2,000 years later. Oh my god! NANI?! お前はもう死んでいる。Tingka kayo. Oh, ego. Oh, ina ego. Allah kan. Gawat. Asa mana? Angat. Ate,
Sanding dun. Eh, night 2 eh. Nalay waiting oh. Usa kang Michael, usa kang Gama, duha kang Wilson, usa kang Lolo Burns. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tulo na. Let's go, Julian. Tulo niya. Kibaw ko kisay pildi. Ako matapang pero bawi ko kay magbalik ko mami isa ka game. Bubuhay ko. Inanglan. Strong jud eh. Ha? Kay pildi ko ron. Kaya